Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Donduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog madag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Niya nausab ang tulumanon, lamdag sa kahidasan. Uban gyapon ni ining ubos ninyong alagad sumong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Okay, sa atong gisaad no kagahabon nga magpalahi na punta og issue atong ipadayon dong pangayo nato og lamdag gikan sa kahitasan, may tungod sa atong umaabot nga eleksyon nga karon ng Mayo, no? Sunod buwan na, no? Duol nagyugaayo. Mao nga atong pangayoon ang lamdag niini gikan sa Dios. Lamdag sa kahitasan ni ining atong eleksyon. Kay gabalik-balik naman ning mga problema, mga suliran sa atong eleksyon. Atong ipahinumdom sa matag usa kanato nga malimot mangguta nga kitang mga tao kung pasagdan lang yun ta nga ang atong tagsa-tagsa ka mga pamaagi, tagsa-tagsa ka panghuna-huna, o tawhanon nga mga panghuna-huna kung diha lang nato isalig kining atong mga desisyon, mahitungod niining atong pag-apil. Okay, mo apil magyud ta, na magyud tay parte, na magyud tay obligasyon sa atong katilingban nga matag eleksyon kita mo participate, mo apil kita o kinahanglan magiyahan ta o dili gyud nato saligan ng atong tawhanon nga mga panghuna-huna lang, no?
Pero sa makadagang higayon nga nung nagkagubot, dili maayo kining atong eleksyon tungod kay magbalik-balik ra mabot. Nga diha sa atong mga himuong pagdesisyon, diha sa atong mga pamaagi, ato mangyong mapadaplin ang giya o ang lamdag sa Dios o lamdag sa kahitasan ni ining maong eleksyon nato, no? Of course, dili lang sa eleksyon, no? Bisan sa uban pa nga mga natad o mga gimbuhaton nato ni ining kalibutan na. Wa magilain natong himuong giya, mao gyud ang mga pagtulunan sa Dios, di ba? Atong mahinumduman nga ang tingog sa Dios atong mahibaw-an pinagi sa iyang revelasyon. O sa iyang revelasyon gisulti o gipadayag sa atong Biblia nga niadto ang Dios mipadayag sa iyang mensahe pinagi sa mga propeta, no? Nasa Hebrehanon kanunay gyud ako ning balik-balikon, no? Kining Hebrehanon kapitulo 1 versikulo 1 ngadto sa 2. Ako gining balikon kay kining maong bersikulo god, no, sa Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2 na amang diri gipadayag ang mensahe kung maghisgot ta og source o gigikanan sa atong gahibalo, no? Di ba kung mag-research ta, mo na matag library, no? Garon na ay internet, mo search din sa Google, di ba? Kaya diha ta manguha og informasyon. Na kung dirita sa lamdag gikan sa kahitasan kanabang kahibalo nga gikan sa Dios, of course atong gituan nga mipadayag ang Dios ug naas Biblia pananglit ang Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2 gaingon nga ang Dios nakigistorya pinaagi sa mga propeta. Apan sa kaulahiaing mga adlaw buot-pasabot sa atong panahon na diri na sa bag-ong kasabutan nakigistorya ang Dios pinaagi sa iyang bugtong anak ang atong Ginoong Jesucristo. Mao bitaw nga kung gusto ta masayod sa kabubuton sa Dios, maminaw kita ni Kristo, no? Maminaw ta ni Kristo. O kung mahimo, kung gitawag ta, gitawag man gyud ta labi na karon, no? Nadayag na gyud nga kinahanglan atong dawaton si Kristo. Ato siyang tuhuan, di ba? Kaya ang atong pagtuo ni Kristo mao man ang atong pagtuo sa Amahan, di ba? Mao man na ang protokol, no? Mao na nga mo sentro ta, mututok kita sa atong pagtuo ni Kristo. Kay si Kristo hibaluman, no? Unsaon nato nga unsaon nato pagpuyo ni ining kalibutan na. Unya kay naaman tay eleksyon, mo na nga dito kita manguha og kahibalo ni Kristo, no? Di ba? Og moingon ta nga, wa naman si Kristo diri veritas. Namatay man to. E diyan, pipilara man to siya ka mga panahon diri, balik na po dito. Oh, well, kung atong subayon po ng kinabuhi sa atong Ginoong Jesucristo, wa mapunta niya biyae nga gipasagdan lang daniya nga wala na tay giya diri sa kalibutan, no? Sa wa pa ta niya biyae diri ang iyang personal nga presensya, gatukod man siya og organisasyon, gatukod man siya og simbahan, gatukod man siya og iglesia, unsa man day trabaho, unsa man day kapuslanan sa simbahan nga iyang gitukod. Well, iyang gisugo sa pagpanlakaw, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, no? Ang mga apostoles iyang giingnan ang iyang unang mga tinunan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, iwali ang maayong balita. Suman maayong balita. Maayong balita sa Dios, di ba? Dayon, iyang giingnan ang iyang simbahan. The one who hears you, hears me. Ang naminaw kaninyo, akong simbahan, naminaw kanako. O siyempre, naminaw sa Amahan. So, dili na kinahanglan moingon pata nga, wala man ang atong Ginoo diri. O ang Dios wa man manaog diri.
Well, nganong panaugon pa man nato ang Dios? Nga siya mismo mao may nagbuot nga ang iyang simbahan mo iyang gitahasan sa pagpanudlo sa iyang tingog, no? O nang ginakinahanglan nato panaugon ng Dios. Buri pasabot kung maminaw ta sa iyang simbahan, naminaw ta ni Kristo, and therefore naminaw ta sa Amahan. Naminaw ta sa Dios. O na nga, the voice of the church is the voice of God here on earth, no? Diri sa kalibutan. Mo nang ginahanglan maminaw ta sa simbahan. Na the moment gani sa mga higayon ganing di ta maminaw sa simbahan, amo nang nagkadaiya atong mga himuon nga mga pagabuhaton diya sa eleksyon. O karon tagsa-tagsaon na to atong kaugalingon mag-examine of conscience ta, no? Examination of conscience. Sa matag eleksyon unsa may atong hunahunaon, unsa may himuon natong giya na mostly sa atong nakita karon ang atong pamatiyon kana mangyong mabuhi lang gyud ta, di ba? O diya sa eleksyon asa ta magkakwarta, di ba? Na kay naamay politiko nga pahimuslan ang atong kahuyang kay kinahanglan man gyud ta og kwarta nya natas kuwadon o na og daghang kwarta ang usa ka politiko matintal og pamalit og boto o kita magpapalit ra ba pod, di ba? Kay mao man ato mong pamation og asa ta magkakwarta, di ba? Unya nahinomdom mo kung wa mo malimot, no? Katong ato naman tong nahisgutan kay kana bang mubuhat ta og dili mao ang desisyon nga atong tumanon kana arang desisyon nato nga tawhanon dili ang sa Dios. No, atiman na nato nga ang desisyon nga Dios nun mao nang manalinghog ta sa iyang simbahan. Gani si San Pablo diha sa unang Timoteo 3:15 nag-ingon nga ang simbahan o iglesia haligi og sukaranan sa kamatuoran. Mao na nga kung gusto ta mangayo og giya gikan sa kahitasan, lamdag sa kahitasan, mo na nga maminaw ta sa iyang simbahan, sa iyang mga pagtulunan. O ayaw i-apil ang personalan. Kaya ang uban god, kung moingon gali ta og simbahan, ang ilang una-hunaon kadtumang dili maayo sa nga nahimo pod sa mga sakop sa simbahan. Ang uban moingon sila nga no minaw man ta ng simbahan nga kanong pari tao ra man puna kasala sayop. Wala kay tagsa-tagsa man na nila kabuhat nga manubag po sila sa Dios kay dili man naabot pasabot nga itong mga pari nga kumo naa sila sa simbahan, sila mo'y nanudlo, sila mo'y nagdubala nga sa ilang kaugalingon dili sila masayop na sila personally kay kung dili nila tumanon kanang mga pagtulunan diya sa simbahan giya sa Espiritu Santo mo nang masayop po sila. Pero dili na mo'y atong gilantaw diha, dili na mo'y gihimo natong giya, dili na mo'y atong gihimong lamdag diha sa atong, for example, sa atong eleksyon. Ang lamdag diha sa simbahan kanang iyang mga teachings, kanang iyang mga pagtulunan, dili nang iyang mga personalan, dili nang mga abuses. Kaya naman yung mga abuses sulod sa simbahan. Bisan pagali panahon ni Kristo sa bago pa ang simbahan, no? O, nagali naghuda sa 12 niya ka-apostol, di ba? Si Pedro, gilimod niya ang atong Ginoo. Niya ang responsable sa pagpili ni Pedro og ni Judas. Si Kristo rapod, kaya siya may gapamilya na iya mga tinunan, di ba? Anak ka sa Korinto, kapila, batikusan ni San Pablo ang iglesia, mga sakop sa iglesia o simbahan sa Korinto. Kay bisag sakop na, mag-immoral pa manggihapon. O ingon ana nga di po na ikatingala dili nato ba himuong darkness o kangit-ngit kanang mga ay noon kangit-ngit man na mga binuhatan nga dili maayo sulod simbahan pero ang iyang mga pagtulunan kana moy atong giya kana moy lamdag kay tanawa nga atong simbahan na bagoy pagtulunan nga kita mamaligya ta sa atong buto o kita mo palit og buto mangurap ta, mangawat ta, manulis ta, mupatay tag tao. Nabagoy pagtulunan ang simbahan ngayon ni ana, wala. Tanan mga pagtulunan sa simbahan, puros na pagtulunan sa Diyos, di ba? Amaw na nga kung subayo na to ng mga pagtulunan sa simbahan, magiyahan guta, no? So mao na, no? Nahinomdo mo kung atong gikutlo tong sa pinadayag 13, kana bang mark of the beast nga ang simbolo galiana 666 numero.
numero, kanang numero 666 mo na gisimbolo sa kadaudan. Unya, napatik niya sa pinadayag 13, nga kana bang manginabuhi ta, nga ipaagi na to og dili mao, o kana bang manginabuhi ta pero sa dili maayo nga paagi, mark of the beast na. Kana bang hisgutan diyas pinadayag nga walay makapamalit o makapamaligya gawas anaan ni anang patik. Unsa man ang patik? Ang numero ana 666. Unya giingon ana paghulagway diha nga dili kuno ka makapamalit o makapamaligya gawas kung mapatikan ka ni anang numerong 666. Dili na siya literal, simbolo lang ng 666. Unya giun sa man diha, dili kuno ka mabuhi o dili kuno ka makakuha og panginabuhian kung dili ka magpapatik. Naun sa man giun sa man paghisgot diha, kung dili ka mapatikan sa imong tuong kamot og sa imong agtang. Na kana si mga symbolical words na ang but pasabot ana kanang pagpatik sa agtang mao kanang pagdesisyon nato, no? Kay diha man sa agtang, diha man ang agtang naman sa atong ulo, naman diha ang decision making, di ba? So kung musanong ta sa buhat nga dautan, but pasabot napatikan ang atong agtang. Dayon patikan pod ang atong tuong kamot. Unsa may but pasabot ana? Kay kanang tuong kamot god nagsimbolo na sa action buhat, kay naman diha ang atong kusog sa atong tuo, kay kasagaran yun nato tuuhon man, di ba? So but pasabot kung musanong ta sa pagbuhat og dili mao, mo magpatintal ta sa pagbuhat og di mao, abot pasabot na patikan ta sa agtang. Dayon kulang ba na kung buhaton na gyud nato ang maong dili maayo nga buhat sama ng pagpamaligyag boto o pagpamalit og boto, but pasabot na patikan ang tuong kamot na tong agtang, ang tuong kamot na to, kay ato manggibuhat, kay kana laging tuong kamot nagsimbolo og action, nagsimbolo og pagbuhat. Mao na ambot pasabot ana nga dili ta makakwarta o dili ta makakuha og panginabuhian kung dili ta mobuhat og dili mao. Di ba? Mapugos tas paghimo ana mo sama ng prostitution, boat buying, ug uban pang mga buhat, no? Nga labi na karon naatas sa kawardon, matintal kita nga mo sana mo abay o gusto ka politiko nga bisag dili maayo ang iyang papolitiko, alam mo sabay gyud ta, no? Musabay ta ug mao na timana na to mark of the beast. Actually, ang patik, ang yawa man na, pero iyang gamiton himong kasangkapan ng tao. Bisan dili gani politiko, bisan diha sa atong mga kaugalingon nga bisag pamilya nato. Kung ang atong anak atong suguon og pagbuhat og dili mao, aron ta magkakwarta, na uban ila galing suguon nilang mga anak kog palimos, di ba? O aron lang makakwarta, nga dili tudloan sa unsay angay gyud untang itudlo sa bata, mo resort na lang dili maayo, ang uban suguon pagalig pangawat. Aron lang mabuhi, mark of the beast na. Pagpatik na sa yawa nga gikasangkapan niya ang tao, gikasangkapan ng amahan pagyot, sayo nang ka ang amahan mo sugo sa anak sa pagpangawat. Mao na no, so pahinomdom nga kitang nga mga karon kuan atong paminawon dili ang atong pagbati lang. Ay gato lang tawhanon nga mga panguna-una o pagbati. Kay sa ako na laging giingon, sa ato na laging giingon kung naminaw mo atong sugat pagsugod sa atong tulumanon. Kining ato gong pagkatao, naanay mga impurities. Naanay mga dili maayo gyud nga inclination. Asa man na nagsugod kato laging kanang atong dili maayo nga inclination. Nagsugod lagi na atong pagkahulog sa una natong ginikanan. Katubang nagpakasala ang una natong ginikanan nga gisimbolohan ni Adan ug Eva, no? Si Adan ug Eva man tong simbolo sa unang pagpakasala, no? Pag disobey nila sa pagsupak nila sa mando sa Dios nila, naluwatan nila ang grace. Nalayo na
sila nalayo dito na nagsugod ang pagkalayo sa tao og sa magbubuhat nga mao ang Dios. Naluwatan ang grace dayon ni sulod na dayon po diha. Kanang gitawag nato concupiscence na sa katekism. Basa ragod mo anang atong libro sa pagtuo nga naa diha atong official interpretation sa Biblia kanang katekism. Nga diha nga ni sulod dayon ng concupiscence. Unsa man ang concupiscence? Nga ang tao naa nagipagkamahiligon sa sayop. Mahiligon na gyud sa sala ang tao. Mo na kanang concupiscence. Mo na nga kung magsaligtas sa atong kaugalingon, na paminaw nato ang atong pagbati lang nga tawhanon niya kay naa na may mga impurities diha. So mo nang masipyat gyud ta, di ba? Mao na nga ang atong pagbati nanggali mo atong padiktahon sa atong ulo sa atong konsensya. Imbis konsensya may magbuot kay mao bright, ang pagbati na may magbuot. Mabaling Beatles ba, di ba? Mao nang di magkadimaho ang atong mga buhat. Mao na, no? So, kung ang ato galing paminaw ron sa itong kagalingon nga, murag wa kitay gana, murag wala tay, sige tawag na to, kung wala ta magunahon na ba nga ang simbahan di ay mo'y mugiya na to parang di ta masayop, nga ang ato lang hunahuna, kung say akong hunahuna, kung say akong pagbati, mauna na, dili na ng simbahan. Kana, wata kabantay ana nga ang kakontrolar na to ang kangit-ngit na. Ano man kay ang trabaho god, ang misyon god sa kangit-ngit o ang yawa, mao man nga malayo taan ng mga pamaagi sa Dios. Malayo taan ng mga pagtulunan sa simbahan. Nga dili ta maminaw sa simbahan. Dili nato himuong giya ang simbahan taliwala sa kamatuoran nga niingon si San Pablo diya sa unang Timoteo 3:15 nga ang simbahan o iglesia haligi og sukaranan sa kamatuoran. Haligi og sukaranan sa kamatuoran. Di na kinahanglan mo Google pa ka ana. Diba? Di na kinahanglan mo Google pa ka sa internet nga mangutana pa ka ana, no? Kinagyod mismo na sa Biblia ang simbahan haligi og sukaranan sa kamatuoran. Una nga ako di na ko patuntuan ng demonyo. Di ko patuntuan ng demonyo. Nagali panahon nga murag mo bati ko nga di ko minaw simbahan ka na, wa na ang nagkontrolar na ko demonyo na. Kaya wa man gula ang tingog diri sa Dios, mao man ang tingog sa simbahan. Kay mo man to, ang Dios nakig-istorya pinaagi sa mga propeta sa daang kasabutan. Sa kaulahiang mga adlaw pinaagi sa iyang bugtong anak na si Kristo. Kay si Kristo mao may last messenger, mao na nga kanapong uban maghimo man gud pug laing messenger. Ana ubang mga religion ba? Mayon sila nga si Felix Manalo, si Kibuloy, maghimo mo nang magkabahin-bahin po ta sa tinuhuan. Dili mo ta musalig anang Hebrews 1:1-2 nga ang last messenger of God the Father si Jesus Christ. Of course, ang mga apostoles, messenger sila pero messenger of Christ. Pero ang messenger of God the Father, Jesus Christ ra. Una nga, bantay mo anang kanang pasugo magasin sa Iglesia ni Cristo. Diha gyud ko nakabasa nga si Felix Manalo kuno, last messenger of God. Dili na mao. Hebrews 1:1-2. Si Kristo ang last messenger of God. Mao nang napagali magpropeta-propeta nga awahin na, klaro na kay nang dili tinuod. Niya Biblia ra ba gitudlo? Mao po ni bantayan nato ang usas na kapalibog nato kini mang panagbahin-bahin pud sa tinuhuan. No? Kining panagbahin-bahin sa tinuan, mao man guni nga malibog tag-asa ta maminaw. Asa ang tingog sa Dios. Simple raman, dili mo na bisan asa, no? Dili bisang asa nga pundok ang tinuod nga mensahe sa Dios kay si Kristo iyang nagtukod sa iglesia unya didto niya gibilin ni Pedro ang pagdumala ni ining iyang iglesia. Mao na nga subayon nato ng panaghiusa aron dili ta mabahin-bahin diha ta mo pailalom sa pagmando ni Pedro dayon pagkawala ni Pedro kinsay nakasunod si ang katungdanan. Mao may laing listahan kana ramang listahan sa mga Santo Papa kay kanang atong unang Santo Papa man si Pedro, sunod si Linus, si Cletus, Clemente, hantod sa atong present Pope karon si Pope Francis, di ba?
Umo na nga dili ta mabahin-bahin kung sundo na to na Isus kay lain man po atong gihimo no limbong pud ni gihapon noon wa ta kabantay no. Of course mapasaylo ta kung wa natutuyo kanang gitawag og honest mistake. Pero kung hibalotang dili na mao nya mopadayon ta na contributor ta anang problema sa kalibutan nga usa ni ana kanang panagbahin-bahin dili man ni kabubuton nga maayo sa Dios ning panagbahin-bahin. Usay giingon ni Kristo Juan 17:11 og Juan 17:21 ug 22 amahan mausaon ta sila maingon nga ikaw ug ako usa ka panon ubos usa ka magbalantay no Juan 10:16. Yang ato mang bahin-bahinon nya murag wala lang nato ning panagbahin-bahin di ba? Mao na ron nga usa po nas makapalibog na to di ba? Okay. Ang atong simbahan na nudlo nga dili maayo ng sistema sa eleksyon nga mag-block voting ta, no? Dili maayo na unya kay naaman po'y tinuhuan nga Biblia gihapon gigamit nga okay ra kuno ng block voting. Wa man galing na diha sa sulod sa Biblia, di ba? Okay na ang block voting, di ba? Unya kung maghimo tag guidelines ang atong guidelines siyempre kanang nasa simbahan, di ba? Kay siya man mo'y otorisado gyud nga diri sa yuta, no? Ang naminaw ninyo, naminaw nako, minaw niyo, subminaw nako, no? Lucas 10:16. Dayon sa Mateo 18:17 ang simbahan nga tinuod final arbiter pa gyud. Sayon lang ka ang di ko na maminaw sa iyang simbahan, isipon nga makasasala. Na mao na nga ako di ko magpauwat na dili ta magpauwat kung tinuod ang Kristiyano we must listen, we must obey the teachings, guides, mga giya sa atong simbahan kay na diha ang kabubud-on sa Dios. Muna atong gihangyo sa atong mga politiko nga kung tinuod tang moserbisyo sa katawhan atong hunahunao ng paglambo dili lang sa lawas sa mga tao kundi apil na pud ang kalag. No atong pagkanon ang lawas hasta ang kalag. Ang but pasabot dili na to anaron ang mga tao sa pagbuhat ug daotan diha sa atong eleksyon. Kay sao man ang himsog ang ilang panglawas kay sige nakadawat og kwarta nga gipalit sa buto unya ang kalag dili himsog inig atubang sa Dios dito sa langit delikado no dili magkabaton og kinabuhing dayon kay huyang dili man tambok ang kalag di ba? So kung tinuod ang politiko tanaw na to ng lawas nun o ganang espirituhanong kinabuhi sa mga tao dili lang kahit lawas. Wa naman tayong igong panahon. Ugma na po ta. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, no? Diri sa Diocese of Dipolog, pinagi sa atong dalahurong obispo, Monsignor Sivero Cairmari, ubanas mga kaparian. Kini ang ubus ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Don Doyano, Senior alias Beridas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Expedito Ilumba o Danilo Lod, ang toda sunod higayon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Beritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan!
Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN.